Hello mga kamigs. So ngayon punta kami sa bukid kasi magkuha kami doon ng manok para among halang-halangon kasi nandito ang pinsan ko, si Agaw Ruby at saka si Junjun. Ayan, nandyan sila sa nakasunod sa amin. So punta tayo ng bukid. So dire namin mga kamig sa bukid. Oh, nauban na ginako si Ate Pretty ninyo. Ginuog ko guys, gihubag-hubagan ko. Lantog ko sa sampot makaasa kay hadlo kay dalan ginuog ko. Lisod ang dalan. Ang syudad plain kay dalan pero kare dago ginagdadana ko nasangit pa mistuod. Namatay ang motor. So init. Namatay ang motor kay nasangit sa tuod. Agoy ginuog ko saon na lang. Pastilan. Diyan namin sa bukid. Oh, dili na sa ni syudad. Pakuan ni pa ansa na pa iba. Oh. Paiba na naman. Isar kapag nagawas. Na nakadlok. Kuwag bugas kor. Mani abuhan dere. Kaldirin ling kung walay pitsil. Wala pa mi kahimog abuhan gaw. Mga nagsampol guys. Magdakop may sa manok mga kamigs kaya mong halang-halangon. Di ba mali ni nilog ni? Hinog na basta magdulag na kay ang hilaw na ka ng green. Agoy ginuog. Muha sila merba. I remember this one. Gapangolay ko ganyan nila Tata Andre pwede ni. Oh. Tata Andre. Ako nga, Dre. Pwede ni baka to dito sa to asa na. Oo. Kaya kay bunga ang merba. Okay na. Nagsugok-sugok na sa kasabutan kay So ayan guys. Si Mama sa Melba. Tata Andre ka tong. Dagan kayo. Wala ba? Agoy ginuko ka kamangili man tada ni mga prutas ah. Ito na mga kamigs ang manok nga among gikuha na luto na. Nakasalang na oh. Ayan, amor lang ning halang-halangon. Hey, kuan para lami ang higop sa sabaw. Si Manang, Kain tayo. she's eating banana. Nakabot lang hinog guys, oh. Dagang kay saging nga hinog. Mo nito among gituba ni Raymond. Nya ang lakatan Dali po. kung saon ni paghurot. Padala na ko si Ruby unya maguli siya. Padala ko po ni di Agaw Ruby. Manara ni kani pabay paliton dito sa kuan. Tapos na pa dyan nahinog na oh. Ano ang tatasagin ba? Iyo. So, ayan mga kamigs, luto na ang ginataan. Sila ni Auntie Mercy naka-ready na kay moadto sila Cagayan. Magpakasyudad siya. So, dali na mo, dyan. Dali na. Sige na, Say. Pag-pray na, Say. Amen. O, sige na. Pangaon na ta. Kain ta ninyong lahat. Tapos na ang meeting namin mga kamig. So, kaya, ayan. Ito ang resulta. Ginataan. Ginataan ano. Tayo mo sudas balay na niya. Ilan Nga, patang kami ni Papa Jelly. Liga, council! Ang burger o niya. 142 rad. Dua kapar. Isa kapar. Duha ka par ha, pero ugman na sa December. Anong tinood na? Tumutuo mo na ito. Basmugin mo ba? Murag yun itong na ayom-ayom. Chiche! Diyan na si mama mga kamigs. Naulahi. Kabalo makukuha din sa kaon na. Oh, niya Sprite ha? Ha? Sprite. Wala ka na. Pasa daw. Dali mo, panito mo. Wala may. Nadugay man may kay ba. Tapos na kaming kumain mga kamig. So naana po'y nangka. Oh, kaon na po sining nangka. Lami kay guys kanangita ko gid ani nga nangka wala ni sa syudad kay lukton man ni siya nga nangka kanang inani ra o kanang imo lang lugiton makakaon na ka kaysa katong nangka nga
Kanang unsa to tawag ana nga nangka normal. Katong nangka nga ba nga jackfruit. Nangka nga jackfruit mo to siya. Nangka nga katong isa ba lahi gito siya kay kailangan pag ito ni mo ana nas kutsilyo kani dili na siya. Mura ni siya marang kay ang iyang subok Murag matulho marang ra. ba? Mahuho ra siya sa subok dili na ka problema. Ang among tiyandan eh. Salad Halo-halo na. Halo-halo. Naka una ko ang lisugan. Ang kuwang na lang. Gatas Condense. Mumani mo kaon ani guys. Mapalit ni condense karon ang mahigupon, condense ug ibap. Palit na. Yan, kumain si Queenie ng lokto. Yan yun na sa pagtuslo gaw. Ay, pagtuslo. Dire sila matulog karon ni Queenie og ni Chichi og si Mama. Og sa buntag kay uli na daw sila, ako silang ipahatod. Hi mga kamigs, punta kami sa Sapa, manguha mig mangga. So, punta na kami. Kasama ko si Queenie, Hi guys. tapos si Chichi og si Mama, to pa sila dadto, si Agaw Ruby og si Agaw Junjun. Sige Kur, madus mo gi ka Kur ah. Madus mo pagidla. Na, apil day si Lula. Kauban ko si Ruby Vlog. Oh, sana masuportahan din ninyo ang kanyang bagong YouTube channel. Di pa siya nakapag-upload kasi may problema pa sa kanyang phone. Kaya abang-abang na lang kayo sa lang kasi may vlog na din ako so Kanyang abang na lang kayo guys. upload. Mag-upload pa lang. Kasi parang something went wrong kasi iwan ko kung saan siya pumunta. Ha? Di ka naka... Ay, agoy Ginoo, bateris. Naay kapayas. Hinog na pagid kay murag ni dalag na. Oh, ni dalag. Ni dalag din siya sa init. Na antil, oh, naay kapayas. Hapit na siya makaon. Tuwa pa dadto, oh. Kapayas gyapon. Ako guys sa una nga pa mi nagpuyo Ginoo ko nalimot-limutan ko na kung paano maglakad ng ganito. Tanawan ninyo ang taga-syudad ganyan ni Bukid. Agoy! Agay! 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 Okay guys, Ginoo ko. Oh. Madagdag ko ni guys basta kay wawan gid karon. Mahuan mi mamuwak mig mangga. Ang pagkalaagan lang ni guys kay ganina punto baka di nila ka pero Kang Jungjong, ni ade rin panigway ang kanding ni Jungjong. Daganaw? Aw, janjan di ay. nang liso na yung mga lansunis at ito namuwak Nang bugod na. Nanay bunga. Dasa sanga-sanga. amo ba? Oh. Siguro na. Eh, habog kayo isaka na. Ilalo mo kalabalayan man. Iyon si Dudoy nga. Paghiwakot, si Dudoy nga naghiwakot sa hawak dog ay kumpensa. Oh, wa nay sulod ang balde. Kay naunhan man may pagpamuwak. So ang among napuwak karon gamay na lang igo ra gikaon. So manguli nami kay hapon na pod. Naunsa naman ang isa nagtuwad-tuwad na. Ayo. Kay maglisod si Ruby kung dito sa lubot ikuan. So, diri mi sa Sapa mga kamigs kay landong man pero hangak lang pag uli. Pamuwak lagi unta mig mangga. Unya kay ang mangga naunhan man mig pamuwak. So way sulod ang balde ni Chichi. Hawan. Pagbakanti sa date ko ng katika. Kung nadaot pa natin kung lagi. Marang oh, sulod. Bahala dia.
Ug makalusot lang ng mga bunga sa lansones mga kamigs. So November puhon kini ah. So makabalik na po si Agaw Ruby danhe. Kamang-kamang. Oo, dito sa imong mga kuan, kilo-kilohon ba? Mugani, nagtanom mig tanglad din daw lugod kay para display na to dito sa kugon ba. Gani. Nawa gani ko kay paglugsugpag. Kadto mo ganyan dito sa ko ano. Ana og sakit ako. Muni mga kamigs nga gikan sa sapa. Ana yun yung mga kwartahan no, basta makapatag. Oh, di ba? Oh. Kami, sinukot, tanda ko ilo, naglisag-lisag, ako singot. Isa ka galon. Oh, di tulo yang singot mo ning warm up nga sakto. Sakto, kilo na pagkakana kayo. Balitig! Mura kita na isa ka bukmangga yang nadala oh. Oh. Unya yang kahago, grabe. Di gamay-gamay po. Tiniil na gud siya. Iwang gani ko ma. Dali ako lawas ron. Ayan, kanako ka, pila na katuig.